Welcome to the Mosa Christmas Village at Lanang, Davao City. Nahimong sikat ang lugar nga ang Damosa Complex sa Pasko para sa mga Dabawin. Ang pag-ilaw sa Christmas tree o mga dekorasyon sama sa Starry Night nga nagpadani og daghang mga tawo nga gustong magpakulagway ug mag-enjoy sa festive atmosphere. Dance. Sa Manila, picturean, oy. Naghatag ini og lugar para sa mga pamilya nga magbanding ug mag-celebrate sa Pasko nga nagsuporta sa selebrasyon sa espiritu sa Pasko sa Davao. Ang Damosa Complex usa ka sikat nga holiday destination tungod sa iyang nindot nga mga dekorasyon, community involvement nga naghatag og kalipay sa mga Dabawin kada Pasko. Dali bisitahi ang Damosa Complex, dili gyud mo magmahay sa kanindot sa lugar. Merry Christmas everyone!